Nara. Asa naman sad ka Inday? Mag-usam ka dito? Soroy? Usam na yung gida? Usam na be? Pakita ko na tabi. Bitsin. Oh, kalbasa. Mang kalbasa. Kalbasa. Usap gyud. Kana. Usam na siya? Wala po. Di man makita. Be. Lato dahil ni guys. Lato. Ato ni siya siyang apuhan. Mingaon magini siya ang iyang apuhan. Sang mingawa gyud. Ato na. Oh. Kuan na. Oh. Maya bunay. Oh. Patay. Ilis ba? Bugat ni. Asa na? Mato ka. Mag-usam kasi mong lola lagi. Ale. Bye-bye. Thank you for taking lagi all. Ngano mo ngadto mong kasi mong lola gyud og mahapon unsa may kuan? Ha? Suroy. Ha? Suroy. Musuroy ka? Mingaon di kasi mong lola? Di ka mingaon?